Maayong adlaw ka natong tanan mga kaigsunan. Kini di si Brother Nage Warke again. Diri sa tuang media ministry. Niining kabuntago na itong paghisgutan ang nature of Christ. So kung nakita mo sa comparative study mga kaigalaan, nga debate, no? But anyway, so we will not talk much on that. So karon mga kaigalaan, adunay duha ka pagsabot, no, sa nature ni Christ nga ang isa is sinless nature o sinful nature. So anyway mga kaigalaan, adunay misunderstanding sa mao nga comparative atong makita karon ug unsay wala nagkasinabot mahitungod sa word nga nature o mahitungod sa unsa man gyud nature ni Christ sa dihang niani siya diri sa yuta. So karon atong first nga tan-awon is ato ang tan-awon ang point sa LCM nga minister nga kig comparative sa HSDA. So unsa ang pero before ana makaigilan ang nature nga pulong kung atong tan-awon ingon pa diri sa Noah's Dictionary, from nature born, produced, in general sense whatever is made or produced. So meaning makaigilan misgo tag nature, ang nature o ang character adunay kalainan. Tungod kay ang character, ingon pa sa minister sa LCM, ang nature ng character iparehara sa para sa iya. O sa pikas, lahi ang iya sa HSDA, lahi ang ilang ginabuot pasabot pag magisgot tag nature, no, or sinful nature. So atong tanawon og unsay problema sa presentation sa HSDA o sa LCM. So nga minister, ingon pa diri it is a produced. So kung yung tag nature o ang character it can be an attribute, it can be kung sa to pa batasan, no, mga kaigsunan, mao na siya ang character. So aduna siya kapareha nga ang atong character it's also our nature. But dili pwede mga kaigsunan nga ang atoang lawas nga atoang nature sa atong lawas, ang atoang sakit, ang atoang body parts, no, ato ang mga kauhaw, atong kagutom is himuon nato na siyang character. Kay mao nature na siya, no, natural, like natural resources, no, dili na nimo siya matawag og character, no, kining trees, no, dili na nimo siya matawag og character. So now mga kaigalan ato ang tan-awon ang unsa man gyud nature ni Christ. So ingon pa diri, the divine nature in the person of Christ was not transformed in human nature. So kana pala nga statement mga kaigalan, dili pwede nga ang pagka-Dios nun nga kinaiyahan ni Kristo diya sa persona ni Kristo wala siya nabalhin ngadto sa tawhanon nga kinaiyahan. Og ang human nature and the human nature of the Son of Man was not changed into the divine nature. So meaning, so sa diha nga second nga statement nga the human nature of the Son of Man was not changed into the divine nature. So dili nga ang iyang tawhanon pagka-Dios nabalhin ngadto sa pagka-Dios gani si Kristo bisan adto sa langit. Divine bisan dito sa langit, divine and human nature nag-combine kang Christ dito sa heaven mga kaigsunan. Nasayod ta na, no? So ingon pa diri, but they were mysteriously blended. So kaning duha ka nature ni Christ mysteriously blended. Kaya wa man na transform sa usa ka nature ngadto pud sa usa ka nature sa Dios ug sa pagkatao, kundi nag-usa gid ni siya nga nature mga kaigsunan. Okay? So he was not the Father, but in him dwelt all the fullness of the Godhead bodily. So si Christ dili siya ang Father tungod kay aduna may Father si Christ. So sumala pa diri. So now karon makaigulaan, ingon pa diri, kaning statement nga ginagamit sa HSDA, mao ni siya makaigsunan. But Jesus accepted humanity when the race had been weakened. No, sa diyang si Christ makaigalan, gikuha niya ang tawhanon nga kinaiyahan sa panahon nga ang nature sa tao is weak na gyud kayo. So unsa man ang weakened ra? By 4,000 years of sin, like to imagine 4,000 years of sin, no, gikan kang Adam. Like every child of Adam, he accepted the results of the working of the great law of heredity. So, kaning law of heredity diri makaigsunan unsa may buot pasabot ani. Kay sometimes, no, ang nag-think na ta pag tag law of heredity
unsa man na nga law of heredity sa human nature nga gikuha sa tawo. Mao man ni ang ginagamit sa HSDA nga statement. So nara makiglan, but our Savior took humanity with all its liabilities. Unsa man ang pulo nga liability? The liability is a state of being bound or obliged in the law or justice or responsibility. So mo na siya makigala, no? Liable ta. Exposedness or tendency, a state of being subject. So makigalaan, subject na ta sa tawhanon. Nana ang nature ni Christ sa iyang pagkuha na siya tendency. Unsa man ang word nga tendency? Aduna na siya possibility. So pwede na siyang mo-yield sa sin. Pero makigalaan, unsay kalainan sa tendency sa uban atong tan-awon unya makigalaan atong i-compare ni siyang duha ka words. Okay? Atong padayonon. Ingon pa diri sa the Review and Herald, December 15, 1896, no? Nani sa Bible Commentary, ABC 45, Adventist Bible Commentary 452, paragraph 6. Clad in the vestments of humanity, the Son of God came down to the level of those He wished to save. So, si Kristo, ang anak sa tao, anak sa Dios ni naog, no? Gikan sa langit og naghandom, no, nga iyang luwason ang tawo. Sa iyang, in Him was no guile or sinfulness. Wala siya guile, wala siya mansa, wala siya buling, no, walay sala. He was ever pure and undefiled, no, putli gid si Kristo. Yet He took upon Him our sinful nature. Ang ingon sa LCM, no, walay sinful nature si Christ. Pero diri nga statement magigalan adunay sinful nature ni Christ. Pero ang pangutana, unsa nga sinful nature? Kaya atong tanaw niya, clothing His divinity with humanity that He might associate with fallen humanity. He sought to regain for man that which, by disobedience, Adam had lost for himself and for the world. In His own character, He displayed to the world the character of God. So, kang sa Ginoo makigalaan sa kang Christ, iyahang gisulob ang pagkatawo diya sa iyang divinity. Wala niya gihawa sa iyang pagka-Dios, kundi gisuloban ra niya sa pagkatawo. Lahi na siyang gikuha niya og gikuha niya ang pagka-Dios og giilisag pagkatao, kundi iya lang gisininaan niyang pagka-Dios sa pagkatao. O giingon diri makaigalan, iyang gipakita ngadto sa kalibutan ang batasan, no, ang iyang kaugalingong batasan ngadto sa kalibutan nga mao ang batasan sa iyang kabatasan sa Dios. So mao ni siya mga igso, no, makita na nato ang nature ug ang character, gilahi gyud siya. So diri pa lang nga statement. So unsa man day nga nature ang gikuha ni Christ, no? Kaya nasayod man ta nga si Adam before the fall, perfect gid iyang nature. So unsa nga nature ang iyang gikuha? Nay limitation sa gikuha ba ni Christ nga nature? Tanaw na to. So, the first Adam was created a pure sinless being without a taint of sin upon him. So, kini siya nga nature makaigal nga without a taint of sin. Mao po ni ang nature nga gikuha ni Christ paganhin diri sa yuta. Wala pud siya taint of sin. So, mao ni ang problema nga dili madawat sa HSDA. Nga si Christ wala pud siya taint of sin kay gipareha man siya didto kang Adam before the fall. So, dili na siya pareha sa atwa, diha pala nga sense. Kay si Christ wala man say taint of sin paganhin niya diri, og si first Adam before the fall wala say taint of sin, walay mansa sa sala. So he could fall, and he did fall through transgressing. Because of sin, his posterity was born with inherent propensities of disobedience. So imagine makigalaan, diri gipakita nga si Adam wala say taint of sin, pero pagkahulog niya sa sala, ang tanan nga iyang mga anak, no, manununod na siya sa propensities of disobedience. So naa na say, when we say about propensities, ang kalainan niya, ang propensities is natural inclination, no? Ang tao gyud by nature ganahan na gyud ta magpakasala og dili ni madawat sa HSDA. Tungod sa ilang rason nga ang tao is pareha gyud siya kang Christ. Pwede siya maka-overcome sa sin sa iyang kaugalingon lang nga iyang nature, no? Kay kung dili na to sa may mong example si Christ, kung si Christ dili day pareha sa atua. So ato nang tanaw niya sa unsa man nga paagi nga si Kristo na himong example nato, o sa unsa man ta nga paagi nga makadaog sa sala, ato nang makita makaigsunan. Ingon diri, the halo of glory which God have given holy Adam to cover him as a garment departed from him after his transgression. Ang katong glory, nga literal glory nga kahayag nga nagtabon kang Adam na wala to siya human nga nikaon siya sa
tree of good and evil. No mo nang the light of God's glory could not cover disobedience and sin. So nana ang sin kang Adam. So makita pud sa ato ang makigalaan, walay tao nga walay naay halo, naay glory, literal glory. Tanang tawo is sinod ang gingon ni Apostol Pablo nga all have sinned and come short from the glory of God. In the place of health and plenitude of blessing, poverty, sickness, and suffering of every type were to be the portion of the children of Adam. Mao ni siya nga nature ang gikuha ni Adam ani ni Jesus Christ makiglan sa pamilya ni Adam nga nahulog sa sala. Apiltam, nahulog sa sala. Mao ni siya poverty, sickness, mao na ni atong nature, suffering. So mao na ni siyang nature. Okay? Ngun sa diri, the transgression and fall of Adam and Eve brought sin and wretchedness upon the race, and man followed his own carnal desires and changed God's order. So imagine makagalaan, no, ang pagpakasala, pagkahulog ni Adan ug ni Eve, nagdala siya sala og pagkaalaot sa tawo. Okay, gipakita diri. Og gasunod na ang tawo sa iyahang unodnon nga handom or carnal mind, natural mind, nga dili na siya sa will of God. Naturally, ganahan na gid ta og subay kung unsa tong ginahon na nga maayo o dautan man nagmaayo ato na gina siyang buhaton. So so unsa man nga nature ang gikuha day ni Christ? Kung moingon ta nga naman gid siya sinful nature, pero unsa nga nature ang iyang gikuha, no? Kay wala man pud siya taint of sin, ato nang makita ron. As the Son of God in human form was perfect in his life. So sa human form, perfect siya sa iyahang kinabuhi. So kita magagalan, perfect mo na ba? Makita ba nimo gikan sa young children or sa infant, makita ba nimo ang perfection sa anak nila? Dili na to makita, no? Ingon pa diri, pero si Christ perfect siya sa iyang kinabuhi. So he requires that his followers shall be perfect in their lives. So sa unsa man ta nga ma-perfecta sa ilang sa ato ang kinabuhi, ato nang makita niya. He was made in all things like unto his brethren. He hungered, he thirsted, he was weary, he slept, he wept, and yet he was the blameless Son of God. So mao ni ang nature. Ang nature nga gikuha ni Christ nga sinful nature is mao ni siya. Gutumon siya, uhawon siya, maguol siya, kapuyon siya, matulog siya, muhilak siya, pero walay mansa siya nga anak sa Dios. Blameless, no? He was God in the flesh. He was tempted in all points like as we are, yet without sin. And we have not a high priest that cannot be touched with the feeling of our infirmities. He knows how to succor those that are tempted. In living out the truth of God, man is continually assured that supernatural help will be granted to him, and that while he retains his human nature, yet through an unseen agency, he receives the impress of the divine nature through the truth is in Jesus. Okay, Review and Herald, October 23, 1894. So, nara, Review and Herald again, 26, 1901. So, ako yung gipang-quote nga mga reference, magagalan nga buhi pagyud si Sister Ellen White. Ingon diri, he spoke to them thus plainly because they could not discern his divinity under the veil of humanity. He was God in human flesh, and he could not but work the works of God. Unbelief, prejudice, and jealousy bet upon him, and if his humanity had not been united with divinity, he would have failed and become discouraged. At times, his divinity passed through humanity, and he stood forth as the Son of God, his veil of flesh too transparent to hide his majesty. So tanaw na ito magagalan, tanawa si Christ diya sa God in human flesh. Si Christ is God in human flesh. So flesh. Kung si Christ magagalaan, human ragid siya. Walay divinity nga nag-combine sumala sa previous nga ato ang gibasa makaigsunan. Gipakita dire nga makaproduce mo siya unbelief, di siya mo to ma-prejudice pud siya, mo jealous pud siya. Kung ma-discourage pud siya, kung ang divinity wala na combine kang Christ makagalan. Human alone, no? Ma-discourage pud siya. Kay nga no, ang human nature, ang kaning uhawon ta, gutumon ta, tanawa ganita, kay carnal atong mind, maglagot na dayon ang tawo, basta pagkahuman, gutom na kaayo na magsinamok, uhaw na kaayo, walay magpainom. So mao na siya makaigalan, maglagot ang tao, dili masabot niya iyang kuan, iyang kinaiya. Pero diri makaigalan, perfect man ang mind ni Christ, perfect man, wala man sa taint of sin. So meaning, dili gid siya, gawas kung mo yield siya, no? Kaya, maura gid na makaigalan. Ingon din diri, Satan had control of their minds and they utterly refused to acknowledge the divinity of Jesus
of Nazareth. So mao ni ang warning makaigalan sa inspired writing, no, through Sister Ellen White, nga ang warning is dapat dili na to reject ang divinity ni Christ. Sige, again, anara pa gyud ang warning dugang. Nagipadadaan si Sister Ellen White nga letter. Ingon pa diri, brother, avoid every question in relation to the humanity of Christ which is liable to be misunderstood. No? Dili na gyud daw ta mo raise pa og question nga mahitungod sa pagkatao ni Kristo nga ma-misunderstood nun ta. Dili na ta. Truth lies close to the track of presumption. Imagine makaigalaan ang presumption, dili ta pwede mag-presume, no, kay basin og mawala nun ta. Ingon pa diri, in treating upon the humanity of Christ, you need to guard strenuously every assertion, lest your words be taken to mean more than they imply. Bantayanan ta ni makaigalaan basin masubraan na to, no, nga kung unsa ang giingon sa pulong. Unsa ang dugang? Be careful. So nagpahinumdom si Sister Ellen White sa Bible Commentary 1128 paragraph 4 nga magbantay ta. Exceedingly careful as how you to dwell upon the human nature of Christ. Do not set him before the people as a man with the propensities of sin. So, kung propensity, tanaw na nimo siya, that is natural inclination of sin. Kita naman tayo natural, ganahan na kita magpakasala. Mautong giingon gay na sa first, nga kita by nature is ga-follow kita sa atong carnal mind. No? But here, si Christ wala say propensities of sin. Wala say natural inclination. Kana bitong ganahan gid siya magpakasala. No, walay lust kang Christ. No, dili siya nga muhandom og sex. Dili siya inana, kun dili gawas lang kung muas siya. Wala giingon diha, pero giingon diha wala say propensities. Ang tao is a mind palang daan, wala na, dautan na kayo. But Jesus Christ was the only begotten of God. He took upon himself human nature. He took. So gikuha niya ang nature sa tao. So, and was tempted in all points as human nature is tempted. He could have sinned, he could have fallen, but not for one a moment was there in him an evil propensity. Wala gyoy evil propensity sa iya. Okay? So, morning isa magagalan. So, ang HSDA, dili niya ni madawat nung si Christ wala sa evil propensity. Kay dili naman siya pareha nato. Kay kita by nature evil man ta. So, dili po na madawat sa HSDA nga ang tao is evil sa by nature. Nga dili siya katuman sa balaod. Kay si Satan nag-ingon ana nga ang tao dili katuman sa balaod. So, atong tanawon kung si Satan ra ba gyud ang nag-ingon. Okay, atong tanawon. The carnal or natural mind is enmity against God, for it is not subject to the law of God, neither indeed can be. Okay? Quote na siya sa Romans chapter 8, verse 3. Human nature could not keep the law even if it would. So, gipakita diri makaigalaan sa Sign of the Times, May 30, 1895, paragraph 2, nga gipakita diri nga ang komentary sa Romans 8, verse 3, nga ang tao gidi ay bisan pag gustuhon niya nga mutuman, di gidi siya katuman. So kung si Christ naabot sa evil propensity, so dili pud siya katuman sa balaod, but giingon man dito sa atong gibasa nga wala sa evil propensity, wala sa natural inclination sa sin. Now here, ang giingon ni Satan nga dili matuman ang balaod, tinuod gyud ay nga dili nato matuman. Ingon diring sa Christ of Ecclesiastes 3:14 paragraph 4, Satan had claimed that it was impossible for man to obey God's commandments. And in our own strength, it is true that we cannot obey them. But Christ came in the form of humanity, and by His perfect obedience, He proved that humanity and divinity combined can obey every one of God's precept. So ganina sa atong gibasa makaigalaan, gipakita dito kung wala na combine ang divinity ni Christ sa humanity, ma-discourage pud siya, ma-jealous pud siya, ma-fail pud si Christ. Sumaw po niya nga itong paglaom. Niingon si Satanas diri nga imposible daw kay nato matuman ang balaod. Niingon diri nga tinuod gyud nga dili nato matuman ang balaod. Apan magaygalahan ang gipakita diri nga kung ma-combine pod ang divinity ni Christ nganhi kanato, kita pod makatuman sa balaod makaygalaan. So sa mga kasuguan sa Dios, kung ma-combine na kanato. So nagpasabot na bada nga Dios na pud ta. So kung si Christ partaker siya sa atong humanity, so kita pod partakers pod ta sa iyang divinity. Unsa man nga divinity ang atong ma-partake siya, specifically given sa sulat ni Ellen White para nga maka-obey ta sa law. Diri na ang overcoming sa sin. Diri na ta adunay paglaom atong tanawon.
Here is the beginning of our confidence, which we must hold steadfast unto the end. If Jesus resisted Satan's temptations, He will help us to resist. He came to bring divine power to combine with human effort. So, you see mga kaigalaan, mo diri na magsugod atong confidence. Kay ganina atong gipakita nga di man ta katuman sa balaod, pero diri karon na natin confidence. Unsa naman atong confidence? Tungod sa tabang ni Christ mga kaigalaan, kita na makahimo sa pag-overcome sa sin. Sa panahon nga makombine na ta sa divine and human cooperation. Nanatay divine nature o ato nang makita ron. Okay, mo na siya sa Bible commentary na ato ang gibasa. So, sa pagyod, ingon pa diri makagalaan sa Sign of the Times May 9, 1900 makita po niya sa Daughters of God, no, Son Daughters of God 240 paragraph 5. No human being, even though united with evil angels, can impeach the souls who have fled to Christ for refuge. So ang dautan di wala gyud nay mahimo sa panahon nga ang magtotoo nga kalag mo duol kang Christ. He has united the believing soul to His own divine human nature. So imagine magigalan, kung kita day magtotoo na diha kang Kristo Jesus makaigsunan, ihiusa dayta ni Kristo diha sa iyahang divine nature. In His mediatorial office, His divinity and humanity are combined, and upon this union hangs the hope of the world. So imagine, sa dihang samtang karon nga nagatrabaho si Christ dito sa langit magigalan as a mediator, tigpataliwala sa Dios ug sa tawo, siyang mediator makaigalaan, gipakita diri nga sa iyang nahiusa nga divine ug human nature is gipakita diri nga diha na sangat ang atoang paglaom sa kalibutan makaigala, no? So, sa pagyod, the sinner unites his weakness to Christ's strength, his emptiness to Christ's fullness, his frailty to Christ's enduring might. Then he has the mind of Christ. So, kung huyang ta makaigalaan, kung empty ta, punon ta ni Kristo, diha puno ta kang Kristo, frailty ta, maluyahon ta, diha kang Christ hatagan ta niya og malahutayon nga kusog. Dayon kita aduna nay hunahuna ni Kristo. The humanity of Christ has touched our humanity, and our humanity has touched divinity. Imagine, ang humanity ni Christ ni touch sa atua. Ang atua pong divinity nga naa sa atua mo touch po dito kang Christ. So thus through the agency of the Holy Spirit, man becomes a partaker of the divine nature. He is accepted in the beloved. Nga pinaagi sa iyang ahensya nga maong balang espiritu, ang tao mahimo siyang makaambit sa Dios nung kinaiyahan. Og nahimo siyang nadawat nga beloved o hinigugmang makaigsunan. So imagine, so ang spirit din ni Christ nga ga-work sa tuang kasing-kasing makaigsunan, naka-partake data o nakaangbit data sa pagka-Dios nun nga kinaiyahan nga nakang Kristo. Kaya man tayo spirit, man tayo sarili nato nga spirit nga gikan na atua kundi gikan na siya kang Christ nga gihatag sa atua. Now, sa pagyod sa Faith and Works 71 paragraph 1, he showed that the law which Satan declared could not be kept could be kept. Christ took humanity to stand here in our world to show that Satan had lied. He took humanity upon himself to demonstrate that with divinity and humanity combined, man could keep the law of Jehovah. So gipakita diri makaigsunan sa una natong gibasa ganina nag-ingon nga ang tao di gid siya makatong katong giingon gi-claim ni Satan nga ang tao di katuman sa balod tinuod to siya giingon didto. So gipakita diri gibalik makaigalaan nga si Satan nag-ingon nga ang balaod dili nato matuman apan si Christ pag-anhin niya diri sa yuta nga na-combine siya sa humanity, divinity and humanity. Iyang gipakita nga nagbakak si Satanas. Then kung makumbine na ang pagkatao nganhi sa ato nga ang pagka-Dios makumbine nganhi sa pagkatao, mahimo natang makatuman sa balaod sa Dios. Kay kung separate humanity from divinity and you can try to work out your own righteousness from now till Christ comes, and it will be nothing but a failure. Kay unsa di ay kung maningkamot ta sa atong kaugalingon makaigalan kay nagunahon na malagita nga si Christ ang ato ang example nga makatuman dayto sa balaod sa atong kaugalingon lang nga dili na nato kinahanglan i-partake ang iyang divine nature, iyang righteousness ug ang iyang spirit nga naa sa atua nga ga-work ga-cleanse atong kasing-kasing. So makaigsunang gipakita diri nga ma-fail ra gyapon ta sa unahan, maningkamot ta nga mahimo tang matarong, gipakita diri mga igsoon. So without the help of God, without His righteousness, without His Spirit nga ga-work sa atua, wala gyud mahimo ang tao sumala sa atong gibasa ganina nga ang tao gyud dili siya katuman sa balaod by nature. Okay? So
He obeyed every jot and tittle of the law to testify before unfallen worlds, before holy angels, before the fallen world, that those who believe in Him, who accept of Him as their sin offering, who rely upon Him as their personal Savior, will be advantaged by His righteousness and become partakers of His divine nature. So, by having the righteousness of Christ is nahimo ditang partakers sa iyahang pagka-Diyos. Sa iyahang kanang iyang righteousness nga iyang gihatag kanato kay iyaha man na dili man nato so meaning nakapartake na ta sa righteousness nga mao iyahang isa sa iyahang divine nature. He testifies that through His imputed righteousness the believing soul shall obey the commandments of God. Ganina ang Spirit of God nga naa sa to kay dili man nato so napartake gyapon kay gihatag man sa to freely. Ang righteousness pod nga gihatag sa to freely napartake pod nato ug giingon pod nga makatuman na dayon ta sa balaod. Okay? So, wow. So, naadiri ang overcoming mga kaigala, naadiri atong hope, naadiri atong paglaom. Kaya kung si Christ, kung makatuman man sa balaod, mga kaigsunan, nga wala si Christ, dili na siya kinahanglan mo anhi diri sa yuta. No? Dili na siya kinahanglan. Kaya nga naman, mag-set na lang sa, di na siya kinahanglan pod mamatay. Pero di man pwede, kaya ang balaod nag-demand man sa iyaha. Siya man dapat bayran, ay ta makapartake, ay din ta mahimong overcomer. No? Inana mga kaigsunan ang pasunod. So, ingon diri itong sumpuan sa SD, no? Son and daughters, in Christ's divinity and humanity were united, and the only way in which man may be an overcomer is through becoming a partaker of the divine nature. So, unsa daw nga paagita nga makatuman sa balaod sa panahon nga partakers na ta sa iyahang divinity. So, dili day ta ka-overcome kung wala iyang divinity sumala sa atong ipangbasa mga previous nga mga statement. Okay. Nara last statement mga kaibigan. Men PP, Patriarchs and Prophet 238 paragraph 2. Men whom God favored and to whom He entrusted great responsibilities were sometimes overcome by temptation and committed sin, even as we at the present day strive, waver, and frequently fall into error. So imagine mga kaibigan, sa first statement gipakita ni Sister Ellen White diri nga bisan ang adunay grasya sa Dios nga iyang mga katawhan nga iyang gitugyanan sa mga responsibilidad sa pagdala sa mensahe, usahay, no? Madaog sa mga pagsulay, makasala, no? Ingon pa Sister, bisan sa ato ang persente karon kami, ingon siya nga kami pud paningkamot nga makalahutay, usahay mo kuan balod-balod no weaver, usahay mo padayon, usahay dinabod, then frequently fall into error og gakahulog nga na diya sa sayop. Their lives with all their faults and follies are open before us, both for our encouragement and warning. So imagine mga kaigalan, makita giday nato, bisan sa ato i-apply nato sa atong kaugalingon ron, kita tanang mga tao, makita gid nato nga wala gyud perfect mga kaigalan. Only in Christ adun tay paglaom nga mahimtang perfect. Ang Ginoo ra gyud mo declare nga kita matarong diya sa iyang atubangan by our striving padayon, naga-trust sa iyang graces nga kita mahimong overcomer sa iyahang overcomer sa sin. Ingon diri, yet took heart again and conquered through the grace of God. We are encouraged in our striving after righteousness. Wow, no? So pinagi sa at magbaton taw kasing-kasing magaygalaan no nga magmadaugon nga pinaagi sa grasya sa Dios nga i-encourage ta, mulahutay ta after sa righteousness, no? We too may become overcomers in the strength of Jesus. No, makaigsunan. Pinaagi ra gyud sa kusog. So gipakita na daan nga sa atong sinful nature wala failure gid ta. No, kung magsalig lang ta ingon pa diri, if they had been represented as without fault, we with our sinful nature might despair at our own mistakes and failures. So imagine, so gipakita diri makaigsunan nga kon nga moingon ta nga wala tay fault, no? Nga kay uban day sa atong sinful nature, sa atong kinaiyahan makaigalaan, aduna gini despair o sa atong mistakes, ma-failures gid ta. So mao na siya nga we need to trust the grace of the Lord makaigsunan. So kung atong tan-awon, wala lang na accept sa LCM nga naa tay sinful nature. Ang sinful nature makaigsunan nga naa sa atua is ang katong hunger, thirst, gutumon ta, kapuyon, muhilak, ug mao na nga nature nga gikuha ni Christ nga sa atua. But limpyo si Christ, no, wala say sala, wala say tent of sin, like Adam sa wala pa siya nahulog sa sala. So here na pod sa HSDA dili nila madawat nga ang mga statement nga evil ta by nature ug dili ta katuman sa balaod, dili nila madawat, no? Og
dili nila madawat nga si Christ is walay propensities of evil kay wala na, dili na siya equal sa tuwa, dili na to sa mahimong example. Pero sa unsa nga na example na to si Christ, sumala sa tong gibasa sa panahon na perfect example nga mahimutang overcomer sa sin sa panahon na nga makaambit na ta sa iyang pagka-Dios. No, diha ang atong paglaom, diha ang maayong balita nga aduna day overcoming sa sin sa panahon nga ato ang mapartake ang divine nature. Kay kung wala ang divine nature makaigalaan, giingon pa dito, dili kita katuman sa balaod. Okay? So, hinaut makaigsunan nga aduna tay na learn ining kabuntagon o God bless ato ang tanan o hinaut panalanginan ta niining adlaw sa mensahe nga iyang gipadawat kanato. Daghang kayong salamat o kung bago pa mo, like and subscribe for more information para nga for more detailed o sa mga mensahe nga gikan sa Bible on the Spirit of Prophecy. God bless ka natong tanan. Bye-bye.